Usa ka lalaki ang napalgang patay sa mga mananagat nga naglutaw sa kadagatan sa Misamis Oriental. Kapulisan padayon ng investigasyon ug pag-ila sa biktima. Ani ang report. Nakurat ang mga mananagat sa kadagatan sa Misamis Oriental. Human nga kalit nilang napalgan ang usa ka patayng lawas nga nagpalutaw-lutaw sa lawod. Wow, napakita man na papadala to sigad. Nangagtabang sa ba. Okay, imo sa tulabyan na malas ka panagat. Pag-abot sa baybay sa barangay Baluarte sa Taguluan, Misamis Oriental, gilayong nanawag ang mga residente ug tabag sa kapulisan. Gisusi gilayon sa otoridad ang maong patayng lawas ug nakita nga aduna kini samad banda sa iyang kilay ug wala pa kini sa advanced decomposition phase. Ito ay nalunod lamang. Nalunod lamang siya initially at wala pa naman tayong nakikitang foul play sa kanya. Wala siyang saksak, wala rin siyang tama ng bala sa katawan. Meron siyang sugat, no? Pero ito ay makikita natin dahil siguro sa tubig na pressure ng tubig na pumasok sa katawan niya. Pagpaklaro sa Abdila nga dili sa dagat sa Taguluan nakita among patayng lawas apan sa sakop na sa lungsod sa Hasaan. Busa padayon ng investigasyon karon sa kapulisan aron maila ang maong biktima. Bali dito sa Taguluan, wala tayong missing person. Meron tayong missing person nung nakaraang linggo pero babae. No, pero tinawagan na natin yung Hasaan Municipal Police Station. Ang patayng lawas ana na karon sa punerarya samtang nanawagan sab sila sa mga nawad-an ug banay labi na sa Misamis Oriental nga makig-alayon kanila. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.